Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and a hope. Kini nga bersikulo mga kasama ang nagaingon ang Ginoo alang kanato na puno sa paglaom og kaayuhan. Bisan pa man sa ato mga kalisudan o kasakit, kinahanglan magtuo kita nga ang Ginoo nagalihok sa likod sa tanan aron og maghatag og kaayo nga mga butang alang kanato. Bisan pa sa mga pagsulay, magpadayon kita sa pagsalig nga ang Ginoo adunay plano para sa atong kaugmaon o paghatag kini og paglaom. Ang tanana nga kalisod nga atong ginatubang adunay katuyuan sa iyang mga mata, ug siya magagamit niini aron maghimo og mas maayo nga mga butang sa atong kinabuhi. Kini si George Lariosa. God bless sa inyong tanan mga kasama.